Matira matibay, kini ang payag sa gobernador sa Surigao del Sur, human giluaga na ang ilang COVID-19 restrictions. Atong ibalik si Jandy Esteban. Bisan nagasaka pa ang kaso sa COVID-19, giablihan na ang provincial border sa Surigao del Sur o gibalik na ang business operation basta musunod lang sa IATF guidelines. Base kini sa gipagulang Executive Order number 33. Sumala sa gobernador sa Surigao del Sur nga giluagan niini ang COVID-19 restrictions sa probinsya, gumikan mihinay na ang ekonomiya. Ang napag-usapan namin sa karaga ng mga gobernador, wala nang restriction sa mga borders within Caraga province, except sa mga regional borders which we only have one in Dingig. Mm-hmm. So para maka-open na ng business, kasi medyo nahirapan na rin kami, wala kaming collection, lalo na sa real property tax. Pero gihatagan man daw niya og diskresyon ang mga mayor nga mupakanaog og mando depende sa status sa ilang lugar. Samtang gibaharan sa gobernador ang katawhan nga duna pay local transmission sa probinsya. Bahala sila kasi ano na to eh. Wala na restriction, so matira na ang matibay. Ang sumunod sa mga health protocol, buhay. Ang patigas ulo, ilibing natin. Pero dinhi sa hinatuan, istrikto gihapon ang pagbantay sa checkpoints. Labi pa nga nagsugod na ang ilahang pagdawat ug balik sa mga locally stranded individual sukad November 16, human sa repair, maintenance ug disinfection sa mga quarantine facilities sa munisipyo. Ang mga LSI, labi na ang mga gikan sa high-risk areas nga walay rapid test result ug uban pang requisitos dili kasulod. Sagad man gud sa nagpositibo sa munisipyo, mga LSI. So namilistahan diri sa mga high-risk areas na mga municipality. So kumusulod sila diri sa hinatuan, kinahanglan sila og negative result sa rapid test, okay. Tapos medical certificate, okay. O ID. Kung wala itong mga katungan? Kung wala sila ato na mga requirements, ma'am, diligin naman sila pasodlon. So far, hanggang ngayon, wala pa kaming na-accommodate na mga LSI coming from different places, no? But sad to say, kung mayroon man, hindi na kami magbibigay ng pagkain kasi exhausted na talaga yung pundo namin. Only the parang accommodation lang. Giabisuhan ang mga LSI kinsa buot muli sa munisipyo nga makigkoordinar sa lokal nga panggamhanan. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao.